Ang verse nga akong i-share kaninyo karon mga igsoon, request kini sa akong pinalanggang asawa nga gusto niya nga mao kini ang akong buhatan og video. Makita kini sa Santiago 1 versikulo 27. Nagingon dire, alang sa Dios nga Amahan, ang putli ug matuod nga tinuuhan mao ang pag-atiman sa mga ilo o sa mga byuda, sa ilang kalisod o ang pagmatngon nga dili sila kabulingan ang iyang kaugalingon sa kangilad sa kalibutan. Mga igsoon, gusto sa Dios nga ang matag usa kanato mahimong putli ug mahimo gayud nga matuod nga Kristohanon nga dili matarog, dili matandog sa kangilad sa kalibutan. Dili gayud madani o madala sa kangilad sa kalibutan. Nasayod kita nga ang kalibutan karon grabe na gayud kangilad. Ang kalibutan karon grabe na gayud kahugaw. Ug daghan na kayo nga nagpahiuyon sa kalibutan karon nga dili maayo, nga nisabay sa buhat sa mga kalibutanon. Apan nagpahinumdom ang Ginoo kanato igsoon nga gusto niya nga mahimo kita nga putli ngadto sa uban. Ang pulong diri mga igsoon nga nag-ingon nga pag-atiman sa mga ilo o sa mga byuda nga dili kabulingan ang ilang kaugalingon sa kangilad sa kalibutan. Ang gusto sa Dios niya na igsoon nga kita nga mga Kristohanon, kita nga mga tinuod nga anak sa Dios, kita nga tinuod nga mga followers ni Jesus, kita ang mahimong instrumento kanila ug dili kita ang mahimo nga kapandulan ngadto kanila. Gusto sa Dios igsoon nga makita nila nga kita matinud-anon nga nag-alagad sa Dios, kita putli nga nag-alagad sa Ginoo. Mahimo kita nila nga sumbanan igsoon. Mahimo kita nga instrumento ngadto kanila igsoon. Nga pinaagi ni ana sila magkinabuhi nga dili magpahiuyon sa kalibutan. Sila magkinabuhi nga dili sila musabay sa buhat sa kalibutanon nga dili uyon sa kabubuton sa Dios nga wala nakapahimuot diha sa Ginoo igsoon. Mao kana ang gusto sa Dios nga mahitabo sa atong kinabuhi. Nga kinahanglan ang atong kaugalingon mahimong putli ug mahimong matuod ngadto sa Ginoo aron mahimo kita nga maayo nga modelo ngadto sa ubang katawhan. Ug mao kana ang angay nato nga matnunan sa matag adlaw-adlaw sa atong pagkinabuhi igsoon nga sa kanunay magkinabuhi kita nga adunay Dios sa atong kinabuhi, nagkinabuhi kita nga Kristohanon, putli, matuod ug adunay kalig-on sa atong pagtuo ngadto sa Ginoo aron sa ingon mahimo kita nga panag-ingnan kanila, aron sa ingon mahimo kita nga maayo nga modelo ngadto kanila. Mao sa kanunay igsoon, salig ug ampo ngadto sa Ginoo, tungod kay ang Ginoo magpanalangin kanato sa kanunay, ang Ginoo magabless kanato sa kanunay, ang Ginoo magalig-on kanato sa kanunay ug maghatag gayud siya og maayo nga hunahuna ug maayo nga kasing-kasing aron mahimo kita nga modelo ngadto sa uban. Amen. God bless sa tanan. Ug God bless kanunay sa akong pinalanggang asawa.